akong gipatrabaho si mo ha. Sir, wala pa ko nadawat na info sa itong asset, sir. Nganong wala pa may nadawat? Paabot o na ta siyang tawag daw, sir. Aw, sige. Pabuto na to. 1 hour later. Uy, positive. Sila tunggu na ito na nila, napila ta, 100? Oo, sigurado yun, nagsugal, hindi mga tawahan na ba? Tawagan yung susing. Sir, ano daw kung gipaabot, sir? Usay gipaabot. Sir, nanawag na tong asset, sir. Hello. Hello, sir. Si Pedring ni. Ay. Ikaw din eh. Nya, kumusta man akong gipapaniid si mo ha? Positive, sir. Positive, jud. Asa man location na kaya mo i-raid karon? Naako diri karon sa kwan, sir. Purok pusoy. Ah, sige, kape. Padong nami. Simyon, anda ba to sa ganito kay nato operation? Yes, sir. Okay, let's go. Lugaya ba nimo kalarga? Sir, gipangita ng susya ni sir. Lugaya pud na oy. Ay, nara, sir. Nara, sir. Mao naman yata ni diri, sir. Mao na mong goron eh. Tara. Tara. Hindi, niyuguan ni ma. 100 na lang nabili sa kwarta. Diyos. Ako ang gismin, no? May taga-pero na lang kan. Gismin na lang. Kasapaan na yung gusto papa ni ba? Ang alin sa kong niyok, ani ba? Bay, kadyan sa. Manghihis ako, kayo na kayo ko. Ah, sige, bahina lang niya ako ah. Bahina niya ako ah. May mga silop. Tuwagan ako sa ilan, toto. Ay, Insya, may nalawag. Sige. Hello! To, hipo sa tanang ebidensya. Kaya na yung mga polis. Huwag panago mo. Ha? Tinood ka? Uy, hipo sa! Huwag panago mo! Run. Simyon! Sir. Bawa ba day? Bawa gini eh.
Simeon, ikaw ba, Jack? Ako'y sulod. Yes, sir. Asa may nagsugal niya, ah? Sir, murag dili ni mao, sir ba? Ay, sir! Parang dilagin niya mga niyong sudlan, sir. Agay, pasensya yung gayo, ha? Pasensya kayo, pasensya kayo. Ay, okay lang, sir. Pwede lang po kita pasudlan. O silon, kung lubot ni mo karon. Puspusan kami ng tikaron. Tara Simeon, wa tayo makuha na. Ataya po day, wala man di ay. Tara, mangulit ta. Sir, ba? Uy, wala na sila. Uy, paggawas na mo, wala na sila. Wala na? Wala na? Wala yun ta? Sige, tara, tara. Ay, gani, wala na nadakpan. Ay, salamat kayo, wala kita madakpan. Sige, Beshi, magpanayo na tayo, Beshi. Taisa. Wag kang siguro na ko speed ring, no? Yes, sir. Amon. Lupit ring. Hello, sir. Report ko sa opisina. Kaya natay klarohon. Okay, sige, sir. Matulong na ko. Asa to ang mahawa to eh? Sir, padulong na siguro to. Ayo! Abriya ko to Simeon. Yes, sir. Mingot to sir. Sir, mingot to. Mingot to pod. Maayo, kay naanak ka. Sige, lingkod. Okay, sir. Oh! Anong di ang mga nilingkod? Asa pa man di kumulingkod, sir nga? Wala na may laing bangko kung nakita dali sa sulod. Wala yun day. Natak lang karon. Anong mali mo itong balay mo na sudlan kayo na? Wala ko lang ilisugal dito ha. La, dito si Roy. Saman, sabayan ta mo. Ato na to. Tara, bantay ka kula ha. Pusilon dyan ka. Sige, tara. Bantay mo itong wala din ha. Hey, lagi boss. Sigurado ko. Nanaw sila sa sulod. Ano ba? Ha? Ingat kong tulo. Dayon, is magyam. Isa. Dumha. Tulo. Dapa! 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 Ay, sir, wala po tara, sir. Ayaw na pag-deny niya. Sakpan na kayo mo sa akto. Eh? Sir, kasabaan niyo gusto kong babaan ni Sir. Bakit naurot nang halin sa dayon, Sir?
Gusto kong papa ni sir. Kung labot sa imong dayok, problema ni mo. Hala, hapa! Hapa! Sa presento na mo panupag! Ito! Anong kailangan kong gawin? Preso na mo dali! Wala mo dali ako labot!